Sino ang pipiliin ko? Mahal ko o mahal ako? Diba? Hello everyone! Welcome back or welcome to my channel. Hello everybody! Welcome back to my YouTube channel. So karon guys, inaatay hugot makeup vlog for today. Ang atong hugot makeup vlog guys is about ni sa music. So na-inspire lang ko about music guys. So kanimong good nga music guys is gikanta ni Kissy Tandingan na Mahal Ko o Mahal Ako. So mo na siya atong taga-agpansin karon guys. So maghugot-hugot ta for today. Disclaimer lang guys ha, dili ko professional nga makeup artist o dili sa kumaingon guys nga akong gayahon ang iyang naong ha, kay di na ko pwede gayahan iyang naong. Ang iya lang makeup look ang akong gayahon kay siya may nagkanta aning nga song na Mahal Ko o Mahal Ako nga song. So siya man atong tagaan og hugot karon nga makeup. So ako guys na-inspire ko sa kanta ron. So mo nang akong giagi sa makeup. So ako napili nga kanta guys is si Kissy Tandingan kay siya akong pinaka idol. So mo ni guys ang look nga ako ang na-create nga sa music nga Mahal Ko o Mahal Ako. So anyway guys, kung gusto mo makabalo ani nga look, please keep on watching until the end. Okay guys, so first na itong buhaton guys is magkilay top. Kissy Tandingan, so kasagaran mong gagamiton niya nga pangkilay is black. So kana nga picture guys is black ang iyang kilay ana, di ba? Diba gwapa siya, pero mas gwapa siya ani nga picture kaning naka-brown siya og kilay, di ba? Naka-brown siya kilay, di ba? Gwapa kay siya na no. So kanang brown atong pilion. So akong gamiton nga pangkilay si Ashley Shine 8 the perfect natural brow. So then i-mix na ko ni silang duha nga color. So ato siya bason gamay nga tubig. Nara na sa inyo guys kung asa mo dapit na inspire, pwede mo ma-inspire sa mga pagkaon, sa mga sanina, music, dance. Nara sa inyo kung asa mo dapit na inspire. So mo na yung buhaton. So mag-start na ta sa kilay. So human guys, atong butangan og Ashley Shine. So ang shade ay ani guys, number 2. O niyang gel. So ato siyang butangan para motindog jud siya. So next mga kabaga, atong gamiton kay mag-primer ta. Atong gamiton nga primer Sales Lady All Matte Primer nila. So mga kabaga, wala ko niingon hang. Ato lang ko anon ang iyahang look ni Kissy samtang magkanta siya, unsa iyang gamiton nga makeup, unsa iyang gamiton nga mga colors, sa iyang mga eyeshadow, sa iyang kuan, sa iyang blush on. Maura na siya atong kopyahon, dili ang iyang naong kay di nato nakaya, kay di ko makeup artist. Munang mo ni siya nga kuan mag-primer ta, ato lang ipampir sa atong kamot ana, then i-shade. So kamo ko na pili be, unsa man inyong pilion ha, Mahal Ko o Mahal Ako. O unsa man inyong pilion, o di ba libog kay no. O so ang atong pilion na di way pilion, kay kung imong pilion nga mahal nimo siya pero di ka mahal niya, o so mag-unsa man mong duha, magdayok mo nga wa siya gusto nimo. Kuyo kung pilion nga mahal po ka niya pero po kay love niya, o mag-unsa man gihapon mo ana, di wa gyapon nahitabo sa iyong relasyon. O di ba libog kay ang gugma no. Mo nang libog kay ang gugma. So mo na kamo magtarong sa iyong mga gugma diha oy. Di ba kasagaran gamito ni Kissy Tandingan ka nga mga makeup look niya is mga dark. Di ba ganan siya mga eyeshadow nga mga dark. O so di ba? O di ba tanawan niyo nga picture da di ba? Naka-dark siya na, then iyang lipstick is nude. So, muna siyang atong kuanon kay siyempre, hugot makeup man ni siya about sa song kay siyempre, na-inspire ko sa mga music. So, naraman na sa inyo mga kabaga kung asa mo dapit na-inspire, kung unsa inyong buhaton sa inyong life, o choice na ninyo kung unsa inyong gustong buhaton sa inyong life. Ang akong gamiton nga foundation kay kani si Pinkies Foundation Sky and Soft Natural. So, ang iyang shade is natural. So, ipump na to siya diri sa ato ang sponge. So, kasi Kissy Tandingan mong good guys, is dili siya baga mo makeup. Paunang, nipiso lang nato tong makeup karon kay maulaw sa tao eh.
Ang kanta ni Kisi Tandingan, hugot yun, para yun sa mga gugma. So, kailangan yung paghandaan tanan. Kung nasakitan ka, dahil magkilak-hilak ha, kaya is normal. Kung di ka masakitan na, unsa ka manhid. So, i-blend na itong foundation, guys. So, kita tanan, yung agi dito og sakit sa gugma. Ipindira na sa inyo kung unsaon nyo pagdala kung nasakit naman sa gugma, kung unsa yung mga hinanakit sa yung gugma. Ipindira na ninyo kung unsaon nyo pagdala, ay mo paghilak-hilak. O paghilak-hilak mo, pero ay lang po na tudo po hilak nga, pwede na ikamatay ninyo, pwede na ikapurot sa inyong luha, di ba? So, inana dyan na time nga masakitan po sa love, na pwede time nga happy po sa love, di ba? So, makakitaraan nyo, kaog ka ng perfect nga, tao nga para po sa imuha ba nga, mahalin ra ka. Next mga kabaga is magbutang taog concealer. Akong gamitan nga concealer kani siya si Celslady Bulk Concealer, Flawless Matte, Long Lasting and Waterproof. So tabunan nato ang mga kagahapon. Mga sakit sa kagahapon. So ato siyang butangan. Ato siyang kabaran kay para at least makamove on ka, di ba? Butang nato dito sa mga critical area nga diha nga kana nga area nga diha kadapit na sakitan. O, diha ninyo butang ni og concealer. So, ang mga libakera, kaya di kalimtan, ara, naghasik lang lagi, mara na bitag end of the world na. Kadaghan bang libakera karon sa kong naong. O, kung sila kamove on silang mga kasakit, dira. Sila planong hawa sa kuha. So, i-blend na to mga kabaga using this finger, kaya para di supsupon ang atong concealer. O, man importante move on. Hilak gamay, man og hilak katawa na. Kaya wala naman dyan kamahimo. Kung dili na dyan siya sa inyong relasyon, dili na, ayaw na siya pugsa. Kaya kung pugsa ninyo, mas more na, mudugo pa na. Ayaw na. Undangin na ninyo. Kung biyaan mo, di mangita lain, daghan kay mga lalaki karon. Daghan kay mga lalaki nagkuan karon. Nag-apas po, ngita po lang mga hinigugma. Akong gamitin nga contour kani si Everbelly Stick Contour 2-in-1. Impas yun nirong ilong nga, kaya ang ilong di Kisi Tandingan is grabe kataloy-toy. Unya kani akong ilong, marani siya paluwang makulog. Una pa rin kamutan na tulikuan. Contour diri. May na lang matabang pa baka ni contour ni. So next, mag-powder ta. Akong gamitin nga powder kay si Slady Loose Powder Nella. Kana siya nga picture, kana. Diba, black siya, black nga medyo brown. Then, ayang blush on kay medyo orange. Mga inana. O, nakita ng luyang Ivan. So, ang iyang kuan atong gamiton kay si Vice Cosmetic, BT21 Vice Cosmetic, kani siya atong gamiton. So, first ninyong kuan niya mga kabaga is kani white. Then, inyong i-blend dira, other side. Next color is kuan ninyo nga brown. Kanang brown. Kani bitaw mga lak, awa kong contact lens namula kong mata, kaya ambot nga no. Siguro kulang ko sa tulog. Kaning mga lalaki, kailangan sa siguro na mag-contact lens no, kay para makakita po ba? Makakita sa mga babae nga nahigugma sa ilan niya, o nila gigugma So mga lalaki, pag contact lens mo na, para maklaro dyan na yung naong sa babae nga yung nga nahigugma ninyo, yawan. Bita ninyo higugmaan no. So next mga kabaga, kuhaan niyo ang black. So next mga kabaga is atong i-concealer kay magkuan ta diri sa ato ang i-concealer nato ni. Kay para atong mabutag silver baka nang naay mga gilak-gilak kay hilig na mo pay gilak-gilak nga may ngayang gibutang. So atong butangan.
Kaya ka na mga lalaki mga kabaga. Kaya bahalog unsa pa kakagwapa. Unsa nakaka-perfect na asawa. Unsa nakaka-kasiksi, kaputi. Kung gusto dyan na sila mangitag lain, ngita dyan na sila. Muna nga, dapat ready na dyan ka anak, no? Tulad din yung i-remove sa atong powder mga kabaga kasi mo overbake na nandire ron. So, magkuha mo powder mga kabaga. Any kind of powder na nga naa mo. So, ako ang balik kung kuha sa Cells Lady. So, magkuha lang ko powder ni Cells Lady. Then, ibutang nga to diri sa atong ibutangan o concealer. This one, kuha na to ni siyang medyo brownies. So, atong butangan ng area nga atong ibutangan o concealer. Kuha lang ninyong black mga kabaga, then ibutan nyo sa yung dire. Okay, kasi tandingan is black jud ang iyahang eyes. So, ma-black eyeliner tayo sa ilalong sa kumata. So, kung gamitin ng mascara guys, Cells Lady Big Volume Mascara nila. So, mag-mascara ta. So, kailangan natin mag-curl. So, next mga kabaga, kay ang blush on ni Kissy tandingan dere is medyo orange siya. So, akong kaon si New Nude Huda Beauty Palette. Dere ta magkuha niya og kuan. Orange nga, pang blush on nga ang shade ani niya kay si TD. So, atong butangan dere. Diba? Oh, di. Katong mga uyab nga ning biya ninyo. So, nana niya ito'y plano mo balik pag magwafa mo. Makarealize na ito, ay, gwafa, maday akong uyab nga akong gibiyaan. Ano na rin ito? Muna, kanang yung mga hinanakit sa mga gugmadra, i-make up na ninyo. Para magmahay itong nimbiya ninyo. Para mabalik to sila. Tangtag golden mota. Next, mga kabaga, mag-lipstick. Akong gamitin nga lipstick ani si Everbelin na LTD nila nga lipstick. And, i-mix na ko ani nga si Crest Matte lipstick nga si Lucky ang shade. So, akong i-mix ani. So, kailangan lang ko mag-lip line. So, mag-lip line ko mga kabaga. Akong gamitin nga lip line Crest lip line nila nga si Lucky. So, mag-lip line ta kay para ma-form jud na to ang lips. Then, ang first natin ibutang is kani si Chris. Next is, para medyo may ni red. Kaya marag ni red mag-action iyang lips ani marag medyo ni orange. So, wala man ta ng mga unsa ng shade nga iyang gigamit niya. So, atong butangan ani. Magbutang tani sa center. And then, ito na siyang impiyuhan og concealer. So, mga kabaga, mag-foil eyelashes ko. Ang akong gamiton na full eyelashes is kalimpang malakasan na itong eyelashes kani. Kaya parehas kang kisitandingan mga kabaga. Kay, diri nipis, then abot diri is baga. So, kani atong gamiton. Then, magtaon ako full eyelashes mga kabaga og balikan rata mo. A few moments later. Charan! Hi mga kabaga! I'm back. So, finally mga kabaga, nahumanata sa ato ang hugot makeup for today. Kanta nga akong gihugot karon guys is about song. So, hugot makeup song ta nga ang kanta ni Kissy Tandingan nga siyang nagkanta ning Mahal Ko o Mahal Ako, diba? Oh, you are a lover, the place in my mind.
trying to find a way to get to you. All over the place in my mind, like a rumble in my head. So muna guys, diri ra na to i-end ang atong vlog ug diri ra pud nahuman ang atong hugot makeup for today. So I hope guys you like this video, and please guys don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, and don't forget to click the bell button para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng new videos. Kaya guys, thank you so much and God bless you everyone, and see you by the next vlog, and stay happy and stay free. Bye everyone, see you on my next vlog. Bye bye.